kinsa kay nagtug-an sa tinuod? Ang ikaupat nga sugo sa Dios nag-ingon sa Exodo 20 bersikulo 8, hinumduman mo ang adlaw nga Sabado ug balaan na kini. Ug ang Catholic record niadtong September 1, 1923 nag-ingon, Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible, and this transference of Sabbath observance is proof of that fact. Karon kinsa may imong tuuhan? Ang simbahan o ang pulong sa Ginoo nga maong Biblia? Dili magkasungi o magkasupag ang Santa Biblia o ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kaysa matagtudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kini nagabase sa Santa Eskriptura o sa Santa Tradisyon. Kini gid pwede nga ibuwag nato ang Biblia o ang Apostolic Tradition nga naman kay di ta makasabot sa nakasulat sa balaang kasulatan. So kung pangutan-on ta, asa man ta gitawag og mutuo ta sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga diin iyang gitudlo ang insaktong pagpasabot. Kung pagpasabot mahitungod sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ang Exodus chapter 20 verse 8 usa ka balaod nga gihatag sa Dios pinakauna didto sa iyang unang katawhan nga mao ang Israel. So ang promulgator of the law, ang nagpromulgate sa gitawag og balaod, gitagaan nagkatungod, gitagaan nag authority ang maong iyang gitagaan sa maong balaod to interpret that law. O sa interpretation sa mga Hudyo kung atong tan-awon ang Exodus chapter 20 verse 8, ang counting of days nila magsugod sa unang adlaw sa ilahang gitawag og pagtrabaho. Ang mga Hudyo magsugod ang ilang unang adlaw sa pagtrabaho, unang adlaw sa semana nga equivalent sa atuang gitawag og kalendaryo sa Gregorian calendar nga Domingo. Mo na kung nato ang basahon ang balaang kasulatan, ang unang adlaw based sa Jewish concept o Jewish interpretation, ang unang adlaw maunang gitawag og adlaw Domingo. Naturalmente nga ang maong gitawag ikapitong adlaw mutakdo na sa atong kalendaryo o gitawag og Saturday. Kay ang word magud nga Sabado o sa ka-Spanish word na nagpasabot na og day of rest or cessation of work. And sa religious concept, sa religious interpretation, mao na ang imuhang pag-dedicate sa adlaw para sa Ginoo. So ang maong gitawag og mga tawo kaniadto, ang unang katawan na gitagaan og maong gitawag og sugo, ilahang gi-interpret nga kining maong pagsimba sa Dios sa adlaw ipapahulay, musimba ta sa adlaw ikapito og tunong na sa kalendaryo sa mga Katoliko nga gitawag og Sabado. Pero it does not mean nga diha ra kutob. Ngano man kay again, mauna ang interpretation sa gitawag og mga Hudyo. Pero lahi man ang interpretation sa mga Kristiyanong Katoliko, diin kining iglesia ha, mao ang gitukod ni Kristong iglesia. Ngano man kay ang word manggod nga Sabat dili mahiktan. Dili mahiktan sa usa ka pangalan sa adlaw o sa panguna-una sa tawo nga mao ni ang ato ang gitawag adlaw nga Sabat. No. Ngano man kay ang adlaw nga Sabat or ang adlaw igpapahulay, ang dapat mo interpret niya na kaptong na ay divine authority. Kinsa man ang naay divine authority sa Old Testament ang mga Hudyo. Sa New Testament ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So siya ang mi-interpret, siya ang mihatag official interpretation concerning of that law. Ngano man kay ang maong gitawag sugo gi-continue sa simbahang Katolika based sa iyang Kristohanon or Christianhom gitawag og interpretation. Kaya dili pwede nga ang mga Kristiyano mosulod gyapon sa pangunahuna or mosunod gyapon sa pangunahuna sa mga Hudyo kay Kristiyanong pundok man Kristohanong iglesia man ning ato ang gipasakupang dili man ang Judaism. So, therefore, ang iyang interpretation tama o insakto tungod sa hinungdan nga gi-interpret niya ang nakasulat sa balaang kasulatan based sa authority nga gihatod ni Kristo nila na kanang maong adlaw nga igpapahulay nga sa mga Hudyo nitunong sa tuag gitawag og Saturday, gi-interpret sa iglesia gitukod ni Kristo nga kanang maong adlaw igpapahulay atuan ang i-celebrate sa unang adlaw sa semana kung diin ang Ginoong Jesucristo nabanhaw gikan sa gitawag og kamatayon og siya gud ang Ginoo sa adlaw ipapahulay, di ba? So siya ang gitawag magbuot og sa dihang gisimba siya sa mga apostol adlaw Domingo, wa gyud mo reklamo si Kristo nga ups ayaw kanyo simbaha kay dili karon adlaw Sabado or dili karon adlaw Saturday. No. So buti pasabot mitugot si Kristo sa maong gitawag og amendment. Amendment in the sense nga bag-ong community ang mi-implement ni anang maong gitawag og adlaw ipapahulay. Kaptong adlaw ipapahulay para sa mga Diyo as is man to. Nagpabilin to until now.
Og never ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gimanduan yang mga Hudyo, ala sige, tawag ining magpahulay mo sa unang adlaw si Mana. No, wala. Nga naman kay nagpabilin ka ng kasabutan tali sa mga Hudyo og sa gitawag og sa Dios. Pero ang simbahang Katolika, katawhan sa Dios pinaagi ni Ginoong Jesucristo nga mao ang Ginoo sa gitawag og adlaw igpapahulay, so siya ang labaw. Kung siya ang labaw, niya nitahatag siya authority sa iyang simbahang to interpret that law. So ibig sabihin or sa makatwid, kining maong gitawag og iglesia na ay katungod nga diin mubantay sa sugo sa Dios nga adlaw ipapahulay sa panahon nga diin na ay dakong celebration ang maong iglesia sa pagtamod og pagpakita og pagsimba kang Kristo nga nabanhaw gikan sa gitawag og kamatayon. Ang question, mali ba na? No. Di ka makabasa sa Biblia nga nireklamo ang tawag ang Ginoong Jesucristo. Even ang Dios nireklamo nga tawag ining ayaw mo pagpahulay anang adlaw Domingo tungod kay di na mao ang adlaw nga ipapahulay. Wala, di ka makabasa, di ka makabasa sa Biblia. Mahitungod ni ana. Og kani ang balaang kasulatan pa mismo nagtingon na kining adlaw Domingo sa Latin Dies Domini, kining adlaw Domingo mauni ang adlaw sa Ginoo. O kinsa man ka mamusupak na nakasulat mo na sa balaang kasulatan. So dili pwede nga maghimo-himo tag interpretation nga ato ra korekta sa mga tao nga nibuto lang ni adtong 1868 sa gitukod lang og mga Amerikano. Di ba? Ang Santa Iglesia Katolika Apostolika ang paminaw tungod kay kung musulti ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, mauna ang Kristo nga misulti pinaagi sa iyang simbahan. Kasi umapa ni Kristo, ang namati ninyo, namati nako, ang namati sa nagpadala kanako, ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway kanako ug nagsalikway sa nagpadala kanako. Ephesians chapter 3 verse 10, pinaagi ni anang maong iglesia mahibaw-an sa tanang mga pangulo sa kagamhanog kalangitan ang kaalam sa Dios diha sa nagkalain-laing paagi. O kanang iglesia dili na ang Seventh-day Adventist. Nga naman kay ang Seventh-day Adventist kitukod man og mga Amerikano. So di gyud na may gipunting din sa balaang kasulatan. Kundi ang gipunting anak katong iglesia nga may existar pinaagi ni Kristo nga ni anang panahon na hangtod karong buhi og kanang mga iglesia mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Gawat ang atong higala og the Catholic Register nga usa ka mantalaan kung tawag ining wala ko masayo. Nya pagkaman iyang ipakaon ang mga pulong sa the Catholic Register sa mga Katoliko nga mao daw puno na ang pagtulunan Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Actually, kung sila magud ang magkutlog mga dokumento, duda ko magduda ko na ako'y reservation sa pag sila ang mag-quote og mga document. Nga naman tungod kay pag mag-quote sila mga dokumento, duha ra ang naas ko una kung di na tiwason og basa, magbugna-mugna sa interpretation nga dili maoy pagsabot sa writer ni anang maong gitawag o nakasulat. Ang The Catholic Register dili siya katisismo. Dili po sa dogma sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So therefore walay assurance of infallibility ang gipangsulti sa maong gitawag o basahon. Wala si assurance. Ang atong tuuhan ang atong katisismo, ang atong tuuhan ang mga dogma sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Okay. Ang The Catholic Register, ang giingon nga, Sunday is the mark of our authority. Kung may matag of our authority, half-truth na Nga naman, wala mang giklaro. Ang simbahang Katolika, basta mo invoke of authority, na divine authority. Nga naman, kay kanang otoridad na gihuptan sa mga obispo, ilabi na ang Santo Papa, wala na nagupot, wala na gihatag gikan sa ordinaryong tao. No. Gihatag na mismo gikan ni Kristo. So pag mo declare ang Santo Papa na ang word nga divine authority. So sa quotation pa lang magduda nako. Number 2, katong iyahang giingon or gi-quote daw kanya kuno niya sa The Catholic Register nga that the church is above the Bible. Wala may pagtulunan ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga the church is above the Bible. Wala oy. Baka kuning maong gitawag mga tawhana ang tudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, the magisterium katong gitawag og the active infallibility or the church per se. The magisterium are the servant or is the servant of the Depositum Fidei. Ang Depositum Fidei mauna ang gitawag og Holy Scripture and Apostolic Tradition. Dili pwede mo labaw ang simbahan sa Biblia og tradisyon. Hinunua, servant siya. Hinunua, usa siya kaalagad ni ining maong Depositum Fidei. Siya ang mo-interpret sa nakasulat sa Biblia o sa gitawag og tradisyon. Diha pa lang sa pag-quote sa dokumento, usa na kapag pag-quote og kanibitong mga bakakon na klase nga mga tao, nga naman nag-quote sila mga butang nga dili
dili insakto sa tudlo Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. And remember, sa balaang kasulatan ang yawa ra ang mangingilad. Ang yawa ra ang amahan sa gitawag og bakang. Ug nagtuo ko, ang kining maong gitawag og pastuya. Anak ni demonyo. Nga naman tungod sinungdan nagkutkot og libro niya, nagtuo siguro sila nga tanang Katoliko inosente og ignorante sa pagtulan sa Iglesia Katolika. No. Naay buhing katisismo gitudlo ang simbahang Katolika. Naay gitawag og mga libro, katisismo, dogma sa Iglesia Katolika concerning sa infallibility simbahang Katolika. Na klaro nga ang magisterium, ang simbahan dili mulabaw sa depositum fide nga naa din ang balaang kasulatan or Biblia na kung baga. Nya asa man sa nakakuhaan na kanang the church is above the Bible? No. Nya may mga nag-transfer sa mga Katoliko, normal naman lang nga i-amen gyud na nga tawag ining balaod katong butang nga pwedeng ma-amen. Dili pwedeng ma-amen kadtong esensya sa pagpahulay sa gitawag og adlaw or pagpahulay kung diin maghatod og pagsimba sa Dios. Dili na siya ma-amen kay obligasyon na sa mga tao sa iyahang magbubuhat. Pero kanang adlaw nga gipuntingan ma-amen na nganuman kay kanang adlaw gipili nga ikapito sa Old Testament mao na ang kasabutan tali sa Dios ug sa Israelita. Ya dili man ta Israelita. Wala man tay dugo sa gitawag og mga Hudyo. So ano dito man ta mosunod? So ang esensya ni anang maong gipapahulay mao nang gi-interpret sa simbahang Katolika nga diin kinahanglan tang mopahulay sa sala. Kinahanglan tang mulikay sa sala pinaagi sa pagdawat ng Kristo nga midaog sa kamatayon or midaog sa sala ni anang adlaw, adlong Domingo. Nakita mga Katoliko adlong Domingo dili adlong Sabado kay di man ta mga Hudyo. Diba? Kining atong mga amigo nga mga piki nga mga Sabadista, sige kutlo-kutlo og tawag adlaw ipapulay niya, wa sila connection sa balaang kasulatan o labi na kanang gisugo sa balaang kasulatan nga magpahulay kag adlaw ikapito. But at the same time, ang ilang pagpahulay dili man mao ang pagpahulay sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ang sa mga Hudyo pag magpahulay sila, mag-offer sila og mga sakripisyo. Sa ila na sila gi-offer nga sakripisyo. Sa man ilang gihimo sa ilang adlaw ipapahulay, mag-concert dito, magkanta-kantas to ba nga na intermission number. O di na. ang pagtuma sa adlaw ipapahulay, wrong. Mali. So mo na mga higala may isuon ang pangutana kinsa mi atong tuuhan, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kung mamulong siya ilabi ng pagtulunan sa Iglesia Katolika, pagtulon ang Kristiyano, siya ang atong paminawon nganuman kay the church is the pillar and foundation of truth. Ang simbahan mao ang haligi o patukuranan sa kamatuoran. Musungagan ni kaani, bot ipasabot ang nagamit nimo ang demonyo. So mo na mga sira. So kini atong higal nga pastoy, so gani ka nang magkutkot mo mga dokumento, siguruan ninyo nga di mo mga pakong. Mga pakong biya gyud mo ana. Ngano man kay dili biya tanang Katoliko ignorante nga pwede rin ilaron, pwede rin isod sa inyong bulsa. Ang mga Katoliko karon panahon na nagtuo na di na para sa una nga dili rin mailad. So man magbantay-bantay ta kay daghang kayong mga sulpot karon nga mga pastoy nga mangilad ginamit ang balaang kasulatan.